Usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Uluhan sa mga balita sa Sayri 47. Cebu City Sports Center giablihan na og balik ngadto sa publiko. Tinunaan sa Southwestern University migawas nga top 6 sa gipaygayon nga pharmacist licensure exam. Vaccination sa mga senior citizens sa dakbayan sa Sugbog gipadayon karong adlaw. Iski chairman nga mihatod og lubong nga matay human na dasmagan sa 6x6 nga military truck. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan maayong hapon. Live gikan sa Cebu Catholic Television Network ug dungan nga mabati sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa mga nagunang kasayuran nga angay na tumasayran. Ako Sir Phil Banyok uban ni Divine Marshall Flores og Security Book ang puwersa sa CCTV News ug DYHP News Team. Kini ang Sayri 47. Ang Cebu City Sports Center abli na sa publiko apan jogging ug walking lang ang gitugutan aron malikayan nga maghuot ang mga tao. Giklaro usab nga face mask o face shield kung asa komportable ang tao mao'y mahimong gamiton sa pag-jogging o pag-walking. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Sa unang adlaw nga pagbukas sa Cebu City Sports Center kung CCSC karong adlaw, si Cebu City Mayor Edgardo Labella nihimo sa ihang morning jog walk. Gihimo kini sa mayor human sa taas nga panahon nga pagsira sa CCSC tungod sa coronavirus disease kung COVID-19 pandemic. Sa morning jog walk ni Mayor Labella uban ini si CCSC Manager Jundel Buntuyan. Matod ni Buntuyan ang gitugutan lang nila nga buhaton sa Cebu City Sports Center mao ang jogging ug walking lang aron malikayan nga mudaghan ang tawo. Ilabi na nga 200 ra ka tawo ang tugutan sunod sa track oval. Giklaro sab ni Buntuyan nga ang mga mag-jogging ug walking sa Cebu City Sports Center mahimong magsulub og face mask o face shield. Pili lang kung asa ka komportable. Sa imong tan-aw, gamay ra mo sud sa oval nya, lagyo ang iyong social distancing ninyo, nindot ra og kuan. Pwede ra gyud nimong tangtangon ang imong face shield o ang imong mask or pwede ra pod nimo nga itaod depende sa imong komportable, asa ka komportable. Pero kung kuan naglingkod ni pahuway pa kas daplin or diri sa kilid-kilid or ini area sa sports center, mas maayo nga magmask gyud kay para dili man na para sa amo lang, para na pod sa mga kaigsunan nato nga moari diri ba nga safe sila. Ang Cebu City Sports Center mag-ablog alas 5 sa buntag ug manira sa alas 8 sa gabi gikan sa adlang Lunes hangtod sa Sabado ug sa adlang Domingo gikan sa alas 5 sa buntag hangtod sa alas 12 sa udto abli ang Sports Center. Kini aron paghatag og dalan sa disinfection. Walay kausaban sa entrance fee. Sa buntag 15 pesos ang bayad, samtang sa hapon 20 pesos. Gipasabot ni Buntuyan nga kinahanglan na gyud ablihan ang Cebu City Sports Center aron mukita ug aron sa ubang gamit sa pasilidad dili maguba og samot. Ang income magud sa oval sir para man siya sa pag-maintain kay kining kuan sir Cebu City Sports Center although nagdanis gan sa Cebu City government kuan ni sa self-liquidating nga facilities diin mag-base ra sa income. So kinahanglan siya at the same time ang among empleyado sir nga 50 ka regular employees o kanang 20 ka instructors nga securities wala na tayo trabaho for more than 1 year and 2 months nya mo na i-open kay para maanam-anam na mo sila pabalik. Decime Padilla, CCTV News.
Police Regional Office 7 dungan nga mibukas sa ilang barangayanihan nadtong Sabado aron moabag nadtong mga labing kabos nga pamilya nga naapektuhan sa COVID-19 pandemic. Dulan sa 1,000 ka mga tawo natabangan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Barangayanihan dungan gigilusad sa Police Regional Office 7 sa tanang Police Office Lukob Central Visayas kini sa samatang sa community pantry aron matabangan ang mga labing apektadong pamilya sa pag-igo sa coronavirus. Nangulo sa pagbukas sa barangayanihan si Police Brigadier General Ronnie Montejo, ang hepe sa Piero 7 uban siya aga pinanggang asawa sa gawa sa Camp Serio Osmeña Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo. Gipahimutang ang mga nagkadayang gulay, itlog, dilata, bugas, mga nagutmon sama sa saging ug kamote ug daghang matang sa lamas. Gawas nini ang Regional Health Service 7 mihatag usab sila nga serbisyo sama sa pagpangapud-apud sa mga hygiene kit nga dunay sulod nga sabon pangkaligo, toothbrush ug mga bitamina ug nang hatag usab sila libre nga tambal labi na sa mga idarana. Mato ni Montijo nga nagahinog pundo ang Pero 7 aron moay ipamalit sa mga hinabang ug ikan usab sa mga nagpakabana nga pribadong kompanya ug individual ang mitabang kanila. Nay atong gikuan pod ini gipalit niya daghan pod ni tabang pod nato Arnold nga naa diri karon aside sa uban nga mga unit sa mga PNP do na pod tay mga sectoral groups o mga kanang maayo o kuan manggihatagon kasing-kasing nga mga business sectors nitabang pod nato diri. Magpadayon kini sigon ni Montejo hangtod nga doon na pay muabag kanila sa paghatag sa mga pagkaon. Abli usab ang kapulisan sa pagdawa sa ihatag ni bisan kinsa lagip na sa mga politiko apan pasidaan lang niya nga dili lang sa gulan sa politika ang ilang pagtabang. Wala tay gipili diri sa kuan basta sa ilang kuan kinasing-kasing nga kuan atong dawatan para sa atong mga kaigsuonan. Dili lang sa gulan og politika. Dili lang sa wala tanang binuhang. Daghan na nakabenepisyo sa unang adlaw sa barangayanihan nga gibanabana nila nga dulan o sa kalibo ang nahatagan. Aron masiguro nga masunod ang minimum health standard adunay mga pulis nga mamadlong nga ipatuman ang social distancing. Arnold Bustamante, CCTV News. GYHP RMN Cebu ug IFM 93.9 dibukas og community pantry karong adlaw nga gitawag og Uplan Tambayayong. Ang mga benepisaryo sa community pantry gihatagan og coupon aron malimitahan ang mga mudagsa nga mga tao pagsiguro nga masunod ang physical distancing. Ang kasayuran niadto ni Fats Anthony Enso. Nibukas og community pantry ang DYHP RMN Cebu ug IFM 93.9 karong adlaw aron sa pagtabang nito mga tawo nga nanginahanglan subay sa nasinati nga pandemya nga dala sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19. Ang mao nga community pantry gitawag og Uplan Tambayayong diin kini namugna pinaagi usab sa pagtidabangay sa mga donors nga listeners sa mao nga AM ug FM radio station. Suma ni Brent Pleños, manager sa IFM Cebu nga tandi hinoon sa naandan nga community pantry. Sila niapod-apod og mga coupon ngadto sa mga beneficiaries sa community pantry pinagi sa pakigalayon sa mga barangay. Kini aron malikayan usab ang pagdagsa sa daghang mga tawo pagsiguro nga matuman gihapon ang physical distancing. Gipahimangnuan usab ang mga beneficiaries nga magsulob kanunay og face mask ug isanitize ang ilang mga makuha sa community pantry samtang kinahanglan nga mokuha raw usab sila base sa ilang panginahanglanon og dili maghinubra. Mao kini ang challenge ko kaayo for media outlets like RMN Cebu kay dili lalim ang kanang bahin nga ato ang i-systemize ang paghatag. So ang hitabo nini ang ato ang mga staff sa DYHP ug IFM may padangat og mga tickets no didto sa mga lain-laing barangay dool sa atong stasyonan nga himutang matas Capitol. So ang mga taga barangay Capitol Site, Kalunasan, Lahog, Guadalupe, barangay Sambag 1 and Sambag 2 ug uban pa nga mga kasikbit nga barangay. Lagip sa mga produkto nga mahimong makuha sa community pantry mao ang mga utanon, lamas, gatas, itlog, noodles, vitamins alang sa mga senior citizens ug uban pa. Gitugan usab ni Pleños nga gawas sa ilang kasamtangan nga lokasyon at bang sa Kapitolyo mubukas usab sila og community pantry sa Cebu Metropolitan Cathedral ug sa Plaza Independencia pinaagi sa abag sa Junior Chamber International kon GCI. So ang ato
ato ang community pantry adunay tulo ka mga stations, usa atubangan o gawas sa DYHP IFM, ang usa naa sa gawas sa Cebu Metropolitan Cathedral ug ang usa sa Plaza Independencia. So kauban nato ani ang JCI Cebu ug JCI Cebu Sinulog, kining maong grupo sa mga aktibo pod nga mga batan-on ug mga young professionals nga mao say nitabang nato na ang ato ang mga tigpaminawan sa radyo mao say naningkamot parang makadonol ta og sa mga bugas, pagkaon o utanon no labi Patch Anthony Inso, CC Tianus. Kapin sa 5,000 ka mga benepisaryo sa 4Ps dinhi sa Central Visayas gikatakda nang mo graduate sa programa karon tuiga. Kini human nga wa na sila'y anak nga nagtungha samtang ang ubang pamilya ang maisip na nga self-sufficient. Ang kasayuran ihatod pagbalik ni Patch Anthony Enso. Mukabat sa 5,384 ka mga pamilya nga sakop sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps dinhi sa Central Visayas ang gikatakda na nga mograduar sa mao nga programa sud ning tuiga. Kini magitug-an ni Shalane Marie Lucero, Assistant Regional Director for Operations sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD-7. Matod ni Lucero nga sa 5,384 ka mga pamilya nga mograduar sa programa, 1,565 kanila ang maisip na nga self-sufficient o hingpit ng nahawas gikan sa kakabus, samtang ang nahibilin ang wala nay bata nga nagtungha gikan sa elementarya hangtod sa senior high school. By the word itself, we all know that kung self-reliant, kaya na gyud nila magpakabuhi on their own, and they have economic sufficiency, they have met the social adequacy indicators, meaning na ay community participation, maayo ang ilang relationship in the family, no? So on and so forth. So sa mga milabay nga mga adlaw na sayran nga ang DSWD-7 ang nakahimo na og graduation ceremony didto sa lungsod sa Danbantayan nga adunay 157 ka mga pamilya nga migraduar sa programa. 34 ka pamilya ang migraduar sa lungsod sa Buluon ug 55 ka pamilya ang migraduar sa programa didto sa Tayasan City sa Negros Oriental. Hinoon kun dunay mga pamilya nga migraduar sa programa ug dili pa maisip nga self-sufficient, suma ni Lucero nga sila ang padayon gihapon nga tabangan pinagi sa Kilos Unlad nga programa sa ahensya. Ubos sa mong programa, ang mga pamilya nga nigraduar ang i-enroll sa ubang programa sa ahensya, sa ubang national agencies ug sa lokal nga kagamhanan aron mapadayon ang ilang pagkahawas gikan sa kakabus. And the beauty about this activity is makuha na to ang commitment ni LGUs. And these 3 LGUs na naka-start na ta sa graduation really express their commitment nga sauon na mo ang mga beneficiaries. Some committed to offer scholarships for those who have college students. Some offered to provide employment in the munisipyo. Ino na to, bisan job order or street sweeper. Basta they have somehow an income to support or other kind of assistance that the LGU can provide. Kami sad, amo po nang isiguro nga kung ang iyang service gikinahanglan is from the other national agencies, amo po nang i-refer, which we actually discussed during our advisory council meeting. No? The regional advisory of the Pantawid is composed of a lot of government agencies and other stakeholders. Patch Anthony Inso, CC Tianus. Pipila ka mga tag-iya sa sakyanan ni adto sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team aron pag-evaluate sa ilang bayronon sa storage fee. Kininunot sa unang adlaw sa paghatag og amnestiya sa syudad sa Mandawi sa nanag-iya og sakyanan nga na-impound sugod natong tuig 2015 ngadto na sa 2020. Ang kasayuran niyato ni Mary Rose Sagarino. Sa unang adlaw sa paghatag og amnestiya sa syudad sa Mandawi ngadto sa nag-iya og sakyanan nga na-impound sugod ni adtong tuig 2015 ngadto tuig 2020, pipila lang ka mga nag-iya og sakyanan ang niadto sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team. Usa sa mga nituyo og adto sa team si Tess Omega, residente sa lungsod sa Konsolasyon. Sigo ni Omega nga nagduha-duha na siya og kuhaon pa niya ang iyang motor, gumikan human sa pag-evaluate og deduction nga 30% discount sa team, kinahanglan gihapon siyang mobayad og kapin 1,000 pesos. Oo na yan, dagang isang mga bilis yun, sa lisensya.
Way resto. Nya dagan pang giusab sa motor. Puno lagi ang citation. Karon unsa yung decision, ma'am? Sabuton ko na namo kung di na lang kuhaon o unsa. Palitlag bago. Advice nila, palitlag bago kay kansi ko no. Nya laka ng motor kaganang tanaw. Ang storage fee magdepende sa gibug-aton sa sakyanan. Ang light ug medium duty vehicles sama sa mga motor ug tricycle 100 pesos matag adlaw. Ang heavy vehicles 200 ang storage fee matag adlaw. Samtang ang 6-wheelers pataas ug trailer trucks 500 matag adlaw. Makahinumduman nga sa ordinansa nga gi-author ni Council Jimmy Lumapas sa paghatag og amnestiya sa mga nanag-iya og sakyanan, ang storage fee lang ang adunay discount ug kinahanglan gihapon nga barayan ang uban pang traffic violations. Tuyo sa dakbayan nga mahawan ang puno na nga impounding area sa team. Ang mga na-impound nga sakyanan sugod niadtong Enero hangtod Disyembre tuig 2020 adunay 50% nga discount, mas dako nga discount gumikan sa nasinating pandemya, ug ang mga na-impound niadtong Enero tuig 2018 hangtod Disyembre 2019 adunay 20% nga discount, samtang niadtong tuig 2015 hangtod Disyembre tuig 2017 nga na-impound nga mga sakyanan adunay 30% discount. Sigo ni Edwin Humawas, Executive Director sa team, nga adunay mga ni-text pauna ug gipatan-aw pa ang ilang mga baryo noon. Panawagan ni Humawas nga pahimuslan ang gihatag nga amnestiya sa dakbayan, gumikan mulungtad lang kini hangtod Hunyo 3. Panawagan sa kato mga sakyanan nga impound gikan 2015 to 2020, magsugod na ta karong adlaw para sa atong amnesty sa storage na atong klaron amnesty sa storage. Arila mo sa team office para i-validate ang inyong bayranan. Unya matan-aw ninyo pila ka porsyento ang inyong discount sa atong storage fee. Magsugod ni karong adlaw ug mahuman sa June 3, 1 month lang ato. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit ug ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko. Akong mga lutaha, no. Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no. Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahin akong lakaw kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Mga kababayan, kuyogi ko ninyo sa paglibot sa tibuok Pilipinas ug Asya dinhi sa Pasyal Tayo. Lunes hangtod Biyernes, alas 4:30 hangtod alas 5 sa hapon. Dinhi lang sa CCTN Channel 47.
para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Mag-Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. For your internet connection And for the signal of your cable TV. so fast and straight that transmission to your home. Sinisibu! Sinisibu, Sinisibu. Offers you to have fiber optics. For your viewing experience, perfect and clear so fast. So great and affordable for you to enjoy. Sinisibu. Sinisibu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Sinisibu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Sinisibu! For inquiries, please visit us at www.sinisibu.com. Cine Cebu, connecting communities, creating connectivities. Batuki ang COVID-19. Tulo kahugna sa COVID. COVID sa ilong lang, vitamina C, kasagaran walay hilanat. Asymptomatic, walay simptomas. COVID sa tutunlan, katol ang tutunlan. Panahon sa kaayuhan o sa kaadlaw, paglimugmog og init na tubig. Medyo init ka tubig ang imnon, paracetamol kung may hilanat, vitamin C, B-complex. Kung grabe, nagkinahanglan na og antibiotic. COVID sa baga, pag-ubo o kakutas, sud sa upat ngadto sa 5 ka adlaw. Vitamina C, B-complex, limugmog og init nga tubig, oximeter, paracetamol, oxygen cylinder kung grabe. Gikinahanglan ang daghang tubig, ehersisyo sa pagginhawa, estado nga gikinahanglan ng moadto sa ospital. I-monitor ang level sa oxygen. Kung moabot na gani og 43, gikinahanglan na ang oxygen cylinder. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya ug mga higala ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Migawas nga top 6 sa April 2021 pharmacist licensure exam si Genevieve Campomanes Bunyao sa Southwestern University nga dunay 88.70% nga rating. Kini samtang nakuha usab ni Angelo Prociso Feliciano Zarate sa Lyceum Northwestern University ang unang pwesto nga dunay 90.70% rating. Sa report sa Professional Regulation Commission PRC, mabot sa 674 sa 168 ka mga examinees sa pharmacist licensure examination ang nakapasar sa gipahigayon nga exam sa Board of Pharmacy sa mga syudad sa Cagayan de Oro, Cebu, Iloilo, Legazpi, Pagadian, Pangasinan ug Zamboanga sa miaging buwan. Gipagawas ang resulta paglabay sa 4 ka working days human sa katapusang adlaw sa pasulit. Samtang mahimong makita ang kumpletong listahan sa mga nakapasar sa official website sa PRC sa www.prc.gov.ph. Lauman usab nga sa mosunod nga mga adlaw ipahibabaw sa ahensya ang pizza o venue alang sa oath-taking ceremony sa mga bag-ong pharmacist sa nasod. Vaccination sa mga senior citizens sa syudad sa Subo gipadayon karong adlaw sa 3 ka vaccination sites sa syudad. Nihatag ang Department of Health og 9,000 ka doses sa Sinovac vaccines sa Cebu City Government niadtong Biyernes. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Human nakadawat og 9,000 doses sa Sinovac vaccines nitong Biyernes sa gabi gikan sa Department of Health Central Visayas. Gipadayon sa Cebu City Government ang vaccination sa senior citizens sa tulong nila ka vaccination sites karong adlaw Mayo 3. Kini naglangkob sa SMC Side City Cebu, Robinson's Galleria o University of Cebu Senior High School Building, Banilad Campus. Mato ni Dr. Jeffrey Ibones, Pangulo sa Cebu City Health Department, nga ganihang buntag
bisan og nakasugat sila og gamayng kakulian sama sa problema sa internet connection. Apan nasugdan nila alas 8 sa buntag ang vaccination sanglit, daghan na sab nga senior citizens ang nagpaabot nga mabakunahan. Sa pag-resume sa vaccination sa syudad sa Subo, tinguha nila nga makabakuna og 500 ka senior citizens matag vaccination site. Ang 9,000 doses sa bakuna nga gihatag sa DOH-7 sa Cebu City, first dose kini. Kasi sa to ang kaning master listing, natay mga almost 30,000 na nagpalista. Mga almost, I think karong panahon na, mga 20,000 na tingali ang ganahan nga magpapakuna, no? Ang nagsiyas. The rest, wala pa. Pero hopefully, no? Naman si uban nga ni yes, ni no, pero nausab ang ilang una-una, no? Ato ni silang ninawag ni sila nato kung saan pag-change. Ato sa nilang gitudluan, kinaman tayo in charge, po, natay technical, Base sa listahan sa Office of the Senior Citizens Affairs kun OSCA, moabot sa dulan 90,000 ka mga senior citizens ang naa sa dakbayan sa Subo. Nang hinaot si Dr. Ibones nga makuha nila ilang target nga mabakunahan ang tanang senior citizens sa syudad. Hinuon, gipahibaw ni Dr. Ibones nga ang Cebu City Government dunay team nga moadto sa mga barangay aron mo edukar sa mga senior citizens labot sa vaccination program. Ang city government nasa tay team no? Gikan ni Mayor Edgardo Labella sa ato ang Vice Mayor sa Council, no, natay in charge na nga mo educate nila. In fact, brag natoy I think karon man tingay gasugod, wala na ko kibak kay brag ko maapila na magadto sa mga barangay para mo educate sa atong mga barangay singa nasa atong mga senior citizen nga nasa mga barangay. Nasayran nga ang second dose sa Sinovac vaccines magsugod karong Mayo 5 adlaw Miyerkules. Desmay Padilla, CCTV News. Naka-hire on the spot og usalang ka-aplikante ang Department of Labor and Employment kun DOLE-7 sa ilang gipahigayon nga virtual job fair niadtong Mayo 1 atol sa kasaulugan sa Labor Day. Kini magitugan ni Luchel Sinarlo Tanyesa, ang Information Officer sa DOLE-7, din mikabat sa 1,711 ka mga job vacancies ang ilang gitanyag sa maong kalihukan. Nasayran nga nakig-partner ang ahensya sa mynemo.com sa maong kalihukan nga gisalmutan sa 70 ka mga kumpanya. Giangkon hinuon ni Tanyesa nga dunay ubang kumpanya ang maglisod yod sa pag-hire on the spot sa ilang mga aplikante tungod sa mga limitasyon sa virtual job fair. Din kinahanglan pa nga moagi sa makuti nga interviews ang mga aplikante. Paningkamutan hinuon sa ahensya nga mulambo pa ang ilang pagpahigayon sa virtual job fair, din subli silang mopahigayon niini karong Hunyo 12 atol sa kasaulugan sa Independence Day. Angkas drivers niadto sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team kini aron mukuha sa team clearance para makabalik og pamasayro sa dakbayan. Ang kasayuran ihaton ni Mary Rose Sagarino. Nang lukat og team clearance ang mga angkas drivers o motorcycle taxis ngadto sa buhatan sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team aron makabalik sa ilang operasyon sa dakbayan. Aron makabalik og biyahe sa dakbayan, kinahanglang mulukat og team clearance ingon man barayan ang ilang traffic violations. Sigo ni Edwin Humawas, Executive Director sa team, nga niadtong niaging simana pa nagsugod og panglukat og team clearance ang angkas og joyride. Gani niadtong Huybis, nakakolekta sila og dulan 100,000 pesos sa 60 ka mga motor taxis gumikan sa mga traffic violations. Kasagaran gid mostly nya mao ni atong giingon sa kanang administration sa angkas ug sa joyride nga kinahanglan ang ilang driver ma-clear gid sa Mandawi City kung mopadagan sila dire. Ila kalabanan nila? Naay 3,000, 5,000 ang pinakadako nga ako nakita is 15,000 dala sa ilang pending nga violations. Sa kalabanan ng violations, sir? Kasagaran kanang disregarding traffic sign yun ang ilang kalabanan nga violations. Mo na ato nakita sa mga pending nilang violations.
Usa sa mga ningkuha og team clearance si Christopher Joson sa barangay Mambaling Syudad sa Sugbo. Sigo ni Joson nga mapasalamaton siya nga wala siya traffic violation sa dakbayan sa upat niya katuig isip angkas driver. Gumika niini usa ka gatos pisos lang ang iyang nabaryan. Matod niini nga nisiguro gayud siya og lukat og team clearance, gumika na siya sa team personnel. Aso ni Joson nga dako gayud kayo og tabang alang kanila ang pagbalik sa ilang operasyon. Sa pagkakaron hinuon matod niini nga dili padaghan og pasahero, hilabi na nga kinahanglan nga magda og kaugalingong helmet ang mga pasahero. Sa ako ang dako kay gatabang mamay kay sa trabaho ko layo ra kay sweldo gid sa angkas gid. Dagko kay makuha sa angkas gid nga namo nga lipay mi karon nga nakabalik ni sa kadalanan para mo-serve sa mga katawhan gid. Okay. Atong nagsugod sa pandemic siya, sir man din. Nagdili pa ma'am kanang delivery food mi. Pero di gin nga totally nga dagko kayo kay nam good time nga di mi kasod sa Mandawi area to, Cebu City raman mi. Kay want by boundary ra gyud. Moto nga ang among income igor gid sa konsumo kan matag adlaw. Asoy ni humawas nga aduna gayud mga motorcycle taxis nga nagbiyahe sa dakbayan nga walay team clearance, maong aduna gayud sila random checkpoint. Hinuon hangtod karong simanaha igo lang sila musita sa mga drivers og pahimangnuan nga palukaton og team clearance. Apan matod niini nga sugod sunod simana, mo-issue na gayud sila og citation ticket. Gipanglantawan na usab nga makaapekto sa dagan sa trapiko ang pagbalik sa maong mga sakyanan. Mary Rose Sagarino, Sista News. Sa katapusan na angko na gyud sa moabot 750 ka mga pamilya sa lungsod sa Madridiho sa Bantayan Island ang ilang balay nga gisaad sa gobyerno ngadto kanila. Hinuman sa halos 8 ka tuig human na biktima sa Super Typhoon Yolanda niadtong Nobyembre tuig 2013. Base sa advisory sa lungsod sa Madridihos, ang mga beneficiary nagagikan sa nagkadaiyang barangay sa lungsod nga naapektuhan sa mga bagyo. Nasayran, kapin sa 6,000 ka mga tao ang namatay sa mga bagyo lukup nasod. Nahimutang ang nasgutang housing project sa La Cudia Village sa Barangay Cudia. Musunod, iski chairman nga mihatod og lubong na matay human nagasmagan sa 6x6 sa military truck. Kana uguban pa sa atong pagbalik sa Civic 47. Ako si Gumersindo Alforque Rivera, ako asawa ni Ate Fernando. Nadto una, sakit ang kalawasan. Kaya ako manggibintin ang koy, nawa na tanan, nakaayos ang mong balatian. Barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Batuki ang COVID-19. Medisina nga tumaron sa isolation. Vitamin E, Vitamin C 1,000. Gikan sa alas 10 ngadto sa alas 11, magpainit sud sa 15 ngadto sa 20 minutos. Mukaon og itlog.
Mopahuway, matulog og 7 ngadto sa 8 ka oras. Moinom og 1.5 nga litro sa tubig. Tanang pagkaon kinahanglang init. Kining tanan mao ang gibuhat sa ospital aron pagligon sa immune system o resistensya. Hibawi nga ang pH sa coronavirus maglain-lain gikan sa 5.5 ngadto sa 8.5. Ayaw itago kining maong informasyon alang lamang sa imong kaugalingon. Ipaambit kini sa imong pamilya o mga higala. Ang pagpakigbatok sa COVID-19. Hatod kaninyo ning istasyon. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa ko mogamit og ko'y sakit akong tuhod, iglakaw na ko, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agi ta sa rampa diha, no? Maglakaw ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na kong lakaw kay kusog na ko mo lakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Daghang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule. Hipi kaniadto sa Integrity Monitoring and Enforcement Group Visayas Field Unit nga si Police Major Alejandro Batubalonos giingong gihulga sa drug lord matud pa sa kaipon ni Richie Nepomuceno alias Miles, ang direktor sa PRO7 mopasusi sa maong pagpanghulga. Ang kasayuran niadto ni Arnold Bustamante. Minandaw karon og investigasyon ng hepe sa Police Regional Office 7 Police Brigadier General Ronnie Montejo sa gingong nga pagpanghulga sa usa ka drug lord nga nasa sulod sa Cebu City Jail sa hepe kadto sa Integrity Monitoring and Enforcement Group kun IMEG Visayas Field Unit nga si Police Major Alejandro Batubalonos. Si Batubalonos nga hinabi sa mga tigbalita na kanayon nga mihimog fake account sa Facebook ang mao nga drug lord nga wala lang una nganli sa kapulisan nga mo'y kanhi live-in partner ni Richie Nepomuceno alias Miles nga gipusil patay nitong Abril 19 sa gabi. Ang mga durugista nagpakita matud pa kini granada ug kalibre 45 nga mitchat kang Batubalonos ug mipasangil matud pa kini nga siya ang nagpapatay kang Miles. Matud ni Montejo nga ila kining ipasubay nganong si Batubalonos man ang hulgaon nga siya man ang mitabang niini nga mapasakan og kaso ang 11 ka mga pulis sa Sawang Calero Police Station nga mao'y gialigar nga midakop kaniya og mikuha siyang kwarta. Usa sa mga pulis ang gitumbok nga milugos usab kaniya sa makaduha ka higayon sulod sa usa ka motel sa barangay Mambaling sa siyudad sa Sugbo. So, wala kayo na mo makuan og nganong si Colonel Batubalonos ang iyang gi-treat nga mo may hitabag sa iyang kuan. So ato nang tanaw na kauban na sa atong investigation. Dugan ni Montejo nga makigalayon sila sa Bureau of Jail Management and Penology labot na sa pagpadayon nga maka-access sa Facebook ang mga pinariso. Wala sa muwad ang posibilidad nga aga mga gaway sa mao nga drug lord ang naghimo sa pagpanghulga nga tungod niini. Mupalahom sila sa ilang investigasyon uban ang PNP Cyber Crime Unit. Sana sa atong i-consider sa kuan sa investigation ngani sugod sa kuan monitoring atong pag kini siya man ang kuan sa illegal drugs atong nasa sulod, no. So matingala sad mi kung ano makakunik gihapon sila nga despite nga nasa sulod. So it's either gi-allowed siya nga mo bisita personally kay isip living partner or through electronic communication. So mo na gyapon siya karon kini pong nasa Facebook ato nang i-validate o maayo kung directly gikan ba sad gyud sa iya ha or other one persons mo na atong tanawon. Arnold Bustamante, CCTV News. Patay diha ang Sangguniang Kabataan Chairman og iyang kauban nga gikang naghatod og patay sa samang human gidaro ang ilang motorsiklo sa military truck sa National Highway sa sitio Kanduwang, Barangay Damulog, lungsod sa Sugod, alas 2 kagahapon sa hapon. Ang mga biktima mao si Rixel Prosillas, 23 anyos, iski chairman sa Barangay Kabangahan, Sugod, og iyang silingan nga si Jestone Comendador, 23 anyos. Naangol usab sila si Rome May Alinsog, 21 anyos minyo, og Caroline Pipito, 23 anyos. Lakip sa gidaro sa 6x6 truck sa military ang duha ka pick-up truck og laing motorsiklo. Hinon way na angol sa maong sakay. Si Police Lieutenant Warlito Tunyakaw, hipi sa Sugod Police Station, nagkanayon nga ang driver sa 6x6 military truck nga si Private First Class Gary Pagulong, 30 taga Leyte, mibutyang gagikan sila sa lungsod sa Medellin ug padulong silang mopauli sa Dakbayan Sugbo, sakay niya ang duha ka kaubang mga sundalo. Pag abot sa maong dapit nga may kurbada, dunay gamay nga dulhugon ug kalit nga nawad-an og brake ang military truck, hinungdan nga wa na niya makontrolar ang manubila ug didto na nahitabo ang disgrasya.
Lundag, uban ni Tatay Dodong. Kitang tanan gitawag nga mahimong alagad sa atong labing halangdong nga hari nga si Jesus. Sa dihang naglalis ang mga apostoles kung kinsang labaw kanila ang tubag ni Jesus. Nakapangangha kanilang tanan. Sa Marcos 9:35 kini ang iyang gisulti. Bisan kinsa ang buot nga mahimong labing dako, kinanglan nga magpaubos siya og mualagad sa tanan. Ang usa ka kanato mo'y talagsawong talento nga gihuptan sama sa mga apostoles nga naglahi usab ang ilang gihuptan nga kalikon ug kahuyan. Mo man gani nga sila ang gipili, ingon usab nini ang pagpili ni Jesus kanato. Bisan pa sa atong kahuyan kita gihitsasan og igong grasya aron paghitsas kanato sa tahas nga atong atubangon. Karong adlaw, pangutanay imong kaugalingon. Ako ba nag-alagad sa tanan o sa ako lamang kaugalingon? Mga igsoon, mao kining atong lamdan karong adlaw. Daghang salamat. Shalom. Mao kato naglangkob sa mga balita dinhi sa Sayri 47 sa nga ni Divine Marshal Flores og sa kinatibukang puwersa sa CCTV News o DYHP News Team hangtod ugma dinhi lang gyapon sa paboritong tulumanon Sayri 47.